nga lumulupyo diri sa Barangay Bulalawan, Lakewood, Zamboanga del Sur. Ginganlan kini og Makabuhi Family. Ang ilang pamilya puno sa kagubot nga diin nagpatigbabaw pirmi ang pagkawalay pagsalig, paglaong ug gugma. Ug dinhig suon sugdan ta ang maong panghitabo. Sampai mic no, dumug na ito ilang conversation. Sana. Ay, oo! Doon! Domingo nga di ay karon. Manimba ta mga anak! Pag himan mo kay manimba ta mga tutag simbahan. Lorraine! Gingging! Musa mo simbahan mo? Ay, mamahagad ra ko dadto. Asa man ninyo ang ubang igsuon? Inday! Daoy, manglaag mi sa akong mga barkada dito. Sa mga laad nga ito no, permitted Domingo, kabalong ting simba na. Sa man yung mga anak ka, uy, mga... Si Patrick! Kama si Patrick! Ma, pa, huwag na datuan ng simba. Kamu na lang sa tao, bilhin na ni Dari. Mga unsa naman yung taon mo, uy? Ma, pa, ako na lang mo ba nagsimba? Susga, maayo pa ning anak na tong isa kay buutan pa kaayo. Kabalo kaday, ayo kabala kaday. Tanan natong kahimtangan o kagamtangan diri sa atong panimalay, imuha na tanan. Katong CR o katong baon nasa CR, ipakutkot ko to nimo o ipadala sa o magtugod og bagong balay, padala na ko nimo. Katong mga kalahan atong ito mo mga kaldero, imuha na to tanan. Pakapinan paglugod og pakal. Mga pa, salamat kayo pa. Makahilak kung sabtani, oy. O sige na, andaman na itong kabayo, kay magkabayo na lang ka mga atong simbahan. Ug samtang nanimba ang ilang ginikanan, dinhi nagpakita ang nagkalain-laing bating binuhatan sa iyang mga anak na kanunay nagpabadlong sa ilang ginikanan. Pre, murag, laay mak, tumbalay pre, oy murag, ahaman tayo ron, tagay ta pre. Ay, gano? Sige, ako ang bangka, inyuhang buksay. Sige, diri pre, halip pre, diri ta pre. Dra. Ug igsuon, nagpatuyang ang ilang mga anak sa ilang bisyo. Kakuan bari kabugno bari. Labian na sa ice pre. Alam niya oy. Dami na kang guys. Basta tamisa yun na. Pagkabut-but, pahit man lagi. Grabe. Basta inom jud lami jud kayo itong pamati, basta inom ba? Oh, pre, murag nahubog naman kayo ka pre. Pre, nahubog na ka pre. Wala pa makayambang. Ha? Usa mga pre? Ako? Hubog? Ha! Pre, taka laman mo. Ako nahubog. Hinoon, gitagay ko lang kining alak nga mao'y dalampanan sa mga taong nagkayamukat ang huna-huna. Tungod kini sa tawo nga akong gimahal. Apan, wala ako pilia. Meow. May effects. Unya, pre, kailan pang istorya ni mo dira? Kisang giday na imong paduglugan. Pre,
Gusto ka mo lantaw? Bakit o pre? Kalang naadira pre o pre. Mao na pre, wako pilihan na pre. Pre, dili naman na kay guwapa, pre. Ikalinti na to. Okay ra na. Ikaw, okay ra yun kay pre. Okay ra na. Dira ko, Bi. Okay. Kabuak mo dia. Oh, pre. Murag hubog ni Jog kayo ka, pre ba? Paano na to, Bash? Upog na siya. Yeah, Bash. Usaman. Go, go, go. Go, go, go! Ina mo, ay! May pa, kay murag hubog na ako ni si Patrick. Manguli na lang ka. Diri may dapat mo angin ka mo. Dito na lang po mo. O, sige, kay tunugan na na mo siya. Kameri ato da. Goodbye! Dili ra sagdig. Dili na lagi na siya. Kuha na lagi na siya. Anda. Ako na lang siya. Ako na. Grabe ka, Warriors. Nagalayo. Hello, hello. Sa ikaduhang sitwasyon, inyong usab nga masaksihan nga nagpatuyang usab ang iyang anak nga babae. Te, gisaway ba akong tinang? Ano siya, gwapa daw ka, pero lutang ka permi. Ha? Usa na ka tinuod. Kaya ako gusto bira ko niya buhok. Lagi te, tabangan pati kag bira sa iyang buhok. Tigingan ko niya nga, dako daw kay kong kaon, pero ako ning tambok. Hoy, ate! Ate! Ato mga lugo? Usa mo tagi malabi, di mo nga. Gwapa na ko, pero lutang. Mudawat ko inan kang mo gwapa, pero ano ginan ko lutang? Did you know that it hurts my ego? And being lutang, I am not lutang. I'm just slow at realizing things. That's all. Thank you. Mao jud, pasanginan pa jud ko nga ako nagurot sa bahaw, then wako tambok-tambok. Bugawang tani. Mga kaigsuunan, giulang sila sa ilang inahan. Ug sa wala tuyua sa dihang gaulang ang ilang mama, namatay gyud ang ilang inahan. Ug dito sa haya sa ilang Ito sila ni inahan, Blaster. Balin rin na, balin rin. pipila lang ang sugilanon, igsuon, gilubong ang iyang inahan. Ug dinhi ilang gibasulan ang tanan nilang kasalanan, pero dili na mabalik ang kinabuhi sa ilang inahan. Karon pa mo maghilak, nga namatay niyong inahan. Kamo ang salahan ni tanan. Ayaw mo paghilak. Huwag mo'y mga angay-ulahin ang tanan. Ay, ulahin na, Day Bote. Pwede ba mo apas?
gahos ka nung namatay ang akong asawa. Sa angin pang gahos. Ug dito nagbag-o ang ilang kinabuhi. Inom ta, kay dugay-dugay ito nakita, gimingaw na dyan ko nimo. Mga pre, bahin sa inom-inom nga kabuhatan, ning umtang na ko na mga pre, ning balik na ko sa sabakan sa Ginoo, o kamo na lang sa, mupas na lang sa post pagkakaroon. Nari na ta kainom. Saya nga po doy, sige pre, mato namin kung maunay mo Ato sa ko. Sis, tala na. Sa laing bahin, ang iyang mga anak usab nga babae kay nabasa. Ate, pwede ko mutabang sa imo? Alaging, Te, nakanta ko yung istorya ni mo ba? sama na. Gusto na ko mga yung pasaylo atong ibang buhat na ko atong mga miyagi. Kaya nakapanghinusong ko sa kundan namin, kabalot naka-realize ko nga dili dito mo akong gipuhat. Like, murag immature kay ko atong nga part na giyaway, tika tungod atong maling accusations. Inday, busy ka? Dili. Alis ako dire? Kadot lang, padulong na. Ali, tabangan na to si ate. Day, nakaili mo ni ate? Te, gusto lang ko mga pasaylo sa akong gibuhat kay tungod ato namatay at akong mama dayon bisag mali akong gibuhat kabalo ko nga napasaylo na jud ko niya dayon nungta nga dili mabago imo ang pagtagad sa amoa o sa ako morete. Gidawatan ako niyong pasaylo pero unta inyong hinumduman nga magminahalay ta kay bisan pa magbali-balihon ang kalibutan igsoon gihapon timo. Tok tok tok. Sa wadamha, adunay mga mensahero nga mao ang Iglesia Lawas ni Cristo ug naay mga alagad sa simbahan nga nagimbita kanila alang sa pagpangalagad sa atong Ginoo. Day, aprihi day, nay nangayo. O abrihan ran ako pa. Kay may buntag ali dayon sa mo. Day, kinsa na sila day? Mga igsuon na kami diri karon aron sa pag-imbita kaninyo sa pagbalik sa pag-alagad sa Ginoo. Unta dawato ninyo ang amoang pag-imbita. Daghang salamat sa pag-anhi ninyo sa among panimalay. Dako kayo ning tabang namo tungod sa mga pagsulay nga gihatag sa among kinabuhi. Salamat kayo sa inyong pag-anhi. Ug dito sa way pagduha-duha niuban ang pamilyang makabuhi. Dadto sa simbahan sila namati sa pari nga nagwali nga nagingon. Maayong buntag ka natong tananaw laban na gayon sa itong buhay nga Diyos. Salamat kayo nga din kita nagkatigom no sa mga misa o mao kini usa ka way para kita makabalik sa itong Ginoong Diyos
o maipati pagbabaw nato ang pagsalig paglaom gugma ngadto sa atong isig katawo ilabi na gayud sa atong pamilya, no? Kay mo nay sugo sa Dios nga ipabuhat ka nato, no? Ilabi na gayud sa atong pamilya kay mao kanay usa ang pamilya sa dali magatabang sa atong mga problema. Og may gabi, daghang salamat. Sukad adto nagpadayon na ang ilang pagpangalagad kauban ng tibok pamilya nga diin nagpagtigbabaw na ang pagsalig, paglaom ug gugma. Ug dinhi natapos ang atong sugilanon karong gabi una. Daghang salamat. Alright, grabe, nindot kayo. Very entertaining ka. Thank you for that very entertaining play, District 14. Now, let us proceed to our next contestants. We have District 7. A round of applause, please. Padaplin, Bert. Padaplin. Ay.